May hapon ka natong tanan, ilabi na sa akong mga kaubanang Kristohanon diha sa Dakal. May hapon, ilabi na diha ni Criselda Angela Caso. May hapon kanimo, day. Ilabi na sa ako ang kang Hisil Amaro og ni Ria Acohido. Pastor, mayong hapon kaninyong tanan. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios mingon diri sa panultihon 22:4, tahura ang Ginoo pag mapaubsanon ug makabaton kag mga bahandi. Pero sa dili pa ta magsugon, magampo ta o Dios, salamat sa lain pang kapunon ug oras sa among kinabuhi. Salamat sa imong pag-uban nimo namo. Tabangi kami Ginoo pag kinabuhi sa imong pulong. Ug wa nay laing Dios nga among gialagaran ug simba kun dili ikaw ra. Amen. Okay. Diri miingon si David sa sinulat ni Salmo ni David nga miingon diri nga tahura ang Ginoo ug magpaubsanon ug makabaton kag kaalam. Tod kay ngano man mas labing maayo ang pagkahadlok sa Ginoo, ngano man sumala diya nga mahayag ang imong kaugmaon kun aduna kay pagtahod ug kahadlok sa Ginoo, mahayag ang imong kaugmaon. Sumala diri sa Ecclesiastes 5, si Salomon miingon nga dili kita angay mahibulong kun gidaog-daog ang mga kabus ug gikawan sa hustisya ug sa ilang katungod, kay ang mga makasasala ang nagmando sa kalibutan. Sa 8:9, ang kinabuhi niadtong nahigugma sa kwarta dili ingon kamalipayon sa makita ta dili sila makontinto sa anaa kanila ug makita nila ang kakawangan sa pagtan-aw sa uban tao nga muhurot sa ilang bahandi. Ang ubos nga trabahador, sumala diri sa panultihon, makontinto sa diyutay niyang gihuptan, mahinanok sa katulugon samtang ang sapian dili makatulog inig kagabi tungod kay nabalaka siya sa kwarta. Ingon ni ana mga kaigsuonan ko, ang importante diha nga makontinto tag unsay gihatag sa Dios nato mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, kontinto na ta tungod kay ang Dios sumala diha nga miingon siya diha sa Hebreo nga dili ko gayud kamo biyaan ni talikdan. Munang makontinto kita mga kaigsuonan ko tungod kay ang Dios ng uban nato nagsangkap sa tanan natong gikinahanglan mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Sumala diri nga ang sapian dili makatulog inig kagabi tungod sa kabalaka sa iyang kwarta. Okay, atong pangutanon ang atong kaugalingon, ikaw nakulangan ka ba o nakontinto? Si Pablo misulat nga dili kita magmapahitason og nga dili magsalig sa bahandi, nga dili makahatag og kasiguruhan kun dili diha sa Dios nga sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sa unang Timoteo kapitulo 8:17, makaplagan lamang nato ang matuod og molungtad nga katagbawan kun mosalig kita ni Kristo mga kaigsuonan ko ni Kristo. Makaplaga nato ang katagbawan kun mosalig kita ni Kristo, kinahanglan makontinto kita. Kay miingon siya diya sa Hebreo nga dili ko gayud kamo biyaan ni talikdan. Na ang pasalig sa Dios saliga nato kay tinuod iyang gisulti. Ang pasalig sa mga tao aduna pa naay kapakyasan sa tanang panahon, may kapakyasan pagani na. Pero ang saad sa Dios walay kapakyasan, saligan nato siya. Kay ang pulong sa Dios kasaligan ug matuod ang iyang mga pulong. Amen.